Atuh sundang amang daging kwarta atong kawaton. Everybody was kung fu fighting. Wala diri, nas kahoy.
sa ilang balay. Ay sa iyo. Saboy, ang imong kuan, matabo na sa mukha mo. Babakli. Ay, gamay. Alam mo na, Pli! Nagduta natin kay Pli! Ang sa'yo ko. What's up, mga kahain? Oh, karon day mga kahit na may shout out day ron no. Shout out din sa Kalubihan Biners. Support sa silang YouTube channel. Shout out. Lah. Oh, shout out sa day sa kwan. Cebu, San Fernando Biners. Ciao! Shout out niyo, idol. Shout out! Oh, shout out sa day ni Jima Soterio. Shout out. Shout out! Oh, shout out day ni kuan day Dave Gamilya o ni Janet Gamilya. Shout Dave out. Lolo, aka Dave Lolo. Team Lolo! Oh, shout out day ni kuan Konsehal Jose Jansel Domancas. Shout out. Shout out! Konsehal na sa kuan Balirong. Kuha ko na si Piat. Shout out! Balerong. Oh, shout out sa day sa kuan Bukid Barkadas. Shout out. Okay. Support Shout sa out. silang YouTube channel. Katawanan sila. Oh, shout out day ni kuan February Baby. February, baby! February! Shout Okay, out. Rains Day! Shout out ni Rains! Oh, shout out sa day ko ni kuan day. Bads Kabugason, shout out ni mo na. Oh, ni sayang wifey day, Jisa Kanunigo Kabugason. Shout out. Shout out! Shout out! Shout out day ko ni Imad Corilo og MM Corilo og Malo Kansiran og ni Ernesto Patiga. Oh, kuan day, shout out sa day mi sa Aro Family nga grabe support yan nila mo gyud. Og ni boss amin, shout out ni mo Oh, boss. vulcanizing shop. Pabulkit mi ni boss, way bayad. Ay shout out ka na mo. Oh, libre. Shout out sa tanang. Nagpa-shout out. Oh, kuan po ni ko ni Dong Rex nga naakaron siya sa Batangas. Batangas City. Pagdaog Batanggin niya nya. Wa siya kapil sa mong video karon kay naa siya sa layo nga dapit. Naa siya importante nga giadto. Daghang kayong salamat sa suporta mga kahit. Og shoutout dahil ko nila ni Jessa Iyas og nila Kate Marie Ersan og ni Kiara Ersan. Shoutout ninyo. Salamat sa pag-support og Juan. Og kung katong mga bago pa nakakita sa mong YouTube channel no, please click the subscribe button and click nyo na rin pati ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming video. Og shout out po sa Dave. Shout out din Sa Kantan family. Shout out! Og sa iyang syuta. Kinsa? Shout out din Gigi. Oh. Shout out din Gigi rin. Og sa Bainas family, og ni Renz family. Og ni John Mike family. Og ni Alvin family. Oh, salamat din sa among kuan ron nagkupot sa kamera day nga si Alvin Paranday. Paran, Pamaran from Oran. Shout out. Og sa Balisor family. All over the world. Salamat. Thank you.